RMN Listen Win Anodan Basket Edition Live ta karon mga kasama diri sa may RJA Village, Barangay Governor Pasiano Bangoy, agdaw ning atoang syudad sa Davao kay magnagapadayon ta sa pagpangapon-apon og panudan sa atoang nagpadayon nga RMN Listen Win Panudan Basket Edition mga kasama. Og kini nga balay atuang nadunggan ang naay radyo nagtingog mga kasama. Sa ero na to unsa ning nga estasyon ang gipaminaw aning balaya. Ayo! Unsa man ang radyo imuhang gipaminaw? DXDC. DXDC sigurado gyud? Yes. Mao ding nakailag gyud ka sa kuha ha. Oo, kailag gyud. Ato ang pamatud-an dobi nga certified listener ka sa DXDC kasamang NIDA. Unsang orasa mabati ang programang Kuskus Batikos Midday Edition? 12:30 hasta alauna. 12:30 hangtod alauna mga kasama ang tubag sakto kaayo ug tungod kay sakto mga kasama dito maglangay ato nang ihatag at ato ang basket nga dunay panunan. Ayan dawata kasamang nida. Ikaw na yung mga ladbi unsa ning unod sa tuang basket? Nay talong, nay okra, nay baboy, nay palaya, nay batong, nay kalabasa. Aba, murag. Nay karne nga baboy, nay lamas. Basta no, kalami ang karning baboy oy. Pwede na ni siya Unsa man na siya nga luto? sari-sari na lang. Sari-sari. Oh. Daghang salamat sa RMN 62 anniversary kay Sir Joel Beray. Ayan, salamat kay kasamang nida og mao to mga kasama ang usa sa to mga suhintig paminaw diri sa RJ Village nga atong napahatagan og panudan pampaniud to. Kauban nato si Radyoman Amy Ginita, Radyoman Joel Beray, Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition